Mayong gabi, mga kaigsuunan ko diyan ni Kristo. Adunay usa ka naghatag kana og mensahe sa Messenger ato kining hatagan og pagtagad. Kay tungod gusto siya nga matin-awan ang iyang hunahuna tungod sa iyang kalibog. No? Mao ni ang iyang gikalibgan, mga kaigsuunan ko ni Kristo. Ang iyang mga pangutana: "Maayong adlaw kanimo, brother. Naunta ako'y ipatin-aw kanimo kabahin sa akong kalibgan. Galibog ko, brother, og nganong adto pa man ta mohangyop ni Maria. Nga di maunta siya Dios, di man gud siya kahatag sa atong gipangayo. Palihog kuno kog pagpatin-aw ani Brad. Salamat." Mao niya ang iyang gustong ipatin-aw nga iyang gikalibgan, mga kaigsuunan ko din ni Kristo. Kining ang iyang mga gipalibgan, iyang mga pangutana, makatabang kini sa mga tao nga wala pa masayod ug aduna pay gikalibgan ug ngano nga mutuol man ta ni Maria ug nganong musangpit ta ni Maria. Di man siya Dios, pero makatabang sa atong mga gihangyo ngadto sa atong Dios. Kay si Maria pinili sa Dios, siya mahimong inahan sa atong Ginoong Hesukristo, nga sa ato di ay pinangga siya sa Dios. Ato kining ihatag og example. Kining atong inahan, no, sa latag sa atong inahan, na magitawag nga aduna say gitawag nga pagbati, no, sa iyang anak. Adunay bata nga gusto kaayo nga mangayo or manghuwam sa dulaan sa imong anak. Di man siya kaadto sa imong anak nga mohangyo, apan ang usa ka bata muduol sa inahan sa usa ka bata nga adunay dulaan. Unsay buhaton sa usa ka bata nga silingan ug miingon siya: "Ate, ganahan ko anak ni anang duaan sa imong anak. Pwede ko manghuwam anak? Unsay tubag sa usa ka inahan? Okay, adtuon na ko ang akong anak. Huwat lang diha." Karon, ang usa ka inahan niadto sa iyang anak ug ingon: "Dudong, nainihangyo nga imong silingan nga usa ka bata nga manghuwam sa imong dulaan. O nihangyo ang taon sa nako nga makahuwam sa imong dulaan." Kaniliging bata nga buutan, di ni siya nga dili gud, no, ingon sa inahan, pahulma siya sa imong pagdulaan. Karon kibuutan man, gihatag sa iyang anak o gidawat sa iyang inahan o gihatag sa bata nga nanghangyo kaniya. Inana, mga kaigsuunan ko ni Kristo, kita muhangyo ta ni Maria, siya may makahatod sa atong mga gihangyo na atong gipangayo. Kay ngano, anaa man siya sa kaliran sa iyang anak nga mao ang Dios. Sa iyang paghangyo, musukot ang iyang anak.
Inana kanindot nga kitang mga Katoliko aduna gi kaduulan aron ang atong mga gihangyo, ang atong mga gipangayo ngadto sa Dios pinaagi ni Maria dawaton sa Dios ang atong mga gihangyo. Adunay prueba nga si Maria makatabang sa atong mga pag-ampo, makatabang sa atong mga gihangyo nga atong mga gipangandoy nga pinaagi ni Maria iyang ihatod sa iyang anak ang atong mga pag-ampo. Muhangyo siya sa iyang anak nga atong gipangayo. Adunay prueba kana sa balaang kasulatan. Ato kining mabasa sa Juan Kapitulo 2 versikulo 1 hangtod sa 5. Sa ikatulo ka adlaw may kasal didto sa lungsod sa Cana sa Galilea, og didto ang inahan ni Jesus. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutdana silag bino, ang inahan ni Jesus miingon kaniya, wala na sila'y bino. Si Jesus mitubag, "Babay, ayaw akong tudloi kung unsay akong buhaton. Wala pa moabot ang akong panahon." Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulgoon, "Buhatan ninyo bisan unsang iyang isugo kaninyo." Adunay prueba, no? Dili gid nga makabangbang, no? Dili gini baka tinuod gini. Si Maria makahatod sa atong mga pag-ampo sa diyang nihangyo siya sa iyang anak nga nahutdan sila bino. Kay dili man panahon sa atong Ginoong si Kristo sa paghatag og milagro, kay mao man to unang milagro. Pero unsay nagabo tungod sa iyang inahan, nigawas ang unang milagro kaniya, mao ang pagtaghan sa mga lalaing malamian nga bino. O diha makita pinato nga unsa kapinangga ang iyang inahan o iyang gihatag ang gihangyo sa iyang inahan. Busa kitang mga Katoliko, di kita nga mabalaka kay tungod ana ang atong inahan nga makatabang sa atong mga pag-ampo, kay siya lamang, no, ang makahatod sa atong mga pangaliyang ngadto sa Dios. Mao kini akong ikatubag sa nangutana dinhi sa akong messenger. Mga kaigsunan ko ni Kristo, ayaw gyud kalibka ang imong una-una. Dili man Diyos si Maria, pero makatabang kanato sa iyang mga pag-ampo. Ato gid nga may pag-an nga ang Dios siya ang tag-iya sa tanan. Ug unsa imong ipangayo ihatag kaniya. Panukto kamo kay kamo pag-aaplihan. Pangayo kamo kay kamo paghatagan. Pusa mga kiigsunan ko ni Kristo, dangop kita sa atong mahal nga Birhen Maria, kay siya lamang ang makahatod sa atong mga pag-ampo. Kay kita tabangan man kaniya, kitang mga diputos kaniya, mga igsunan ni Kristo. Pusa kini ang gipangutana sa atong igsuon
makatabang kini sa mga tao nga wala pa makasabot ug unsa gyud nga si Maria kabahin sa atong kinabuhi, nga si Maria makatabang kanato pinaagi sa atong mga pag-ampo, iyang ihatod ngadto sa Dios. Pusa, dili nato kalipkan ang atong mahal ni Birhen Maria makatabang kayo sa atong mga gihangyo. Ave Maria. Daghang salamat kaninyong tanan mga kaigsunan ni Kristo. God bless ug mao na kutob ang akong ikatubag kaninyo. Salamat. Thank you, Lord.